burnout man sad ta mga brad. Kailangan man jud na i-relax ang utok para ma-inspire na sad ta balik sa atong gibuhat. Mao na ga tripping ko diri sa bukid. Kay diri ra jud na bukid mga brad nga lami kay hangin unya maka-relax ka, tan-aw ka sa view. So kini nga video mga brad ako ni gi-share ninyo to remind you na mag-unwind sa panagsa mga brad. Mao sad nga ako ni gipakita ninyo. Pero besides sa lami nga view ug bugnaw nga hangin mga brad, lami sad ni sila og pagkaon. Unya sulit session pa jud kaayo. Yummy! Gikan sa pork belly, crunchy calamares, hantod sa sisig ug uban pa. Kini lugar mga brad mao ni ang Lily of the Valley Farm Retreat. So kung interesado jud mo mag chill unwind, mag tripping og nindot kay nga view, mao jud ning lugar nga inyong gipangita. Importante jud na mga brad nga mungita mog oras sad to recharge your mind and your soul. Kay syempre unsa ang pag take care sa family if we cannot even take care of ourselves? Ayo jud ni kalimting nga words of wisdom mga brad. Bawaan jud na ninyo pohon kung naigo na mo sa inyong limit. So kung maabot na ng time mga brad, are mo dire sa Lily of the Valley Farm Retreat. Ayaw dyan mo kalimot mga brad nga you're important too. And I love all of you. Stay suave mga brad.